Tara. O tamis mamudyod pod. Na tanaw ra ganyong bulig ko. Taas kay ba? Taas yung Agas kay nang banong dagko. Naguno sila ko ante ko andere buwahan maningmod tabi kay way mga bata. Tanaw ta dito. Tanaw ta matanaw ta. Tunnel. Abot isa ka nakakarton te. Nale. Pupuno siguro na da. Tapos kayo. Pag gamay ra ni punuan no pero napuno po do. Puno po. Oo, ala bulig-bulig pod sa di kayo dagko. Bulig, pero bulig. Regular gid siya. Wow. Puno gid siya tingali ni. Dah, puno gid sa kabalde na. Ano puno gid ay. Istimit ba? Napuno naman kay isa kabalde. Dili ra ni mapuno. Tamis mamudyod pod. Na tanaw ra ganyong bulig ko. Taas kay ba? Taas yung Agas kay nang banong dagko kaya. Tamis yun. Pwede dito ang bitiwas oh. Kaunta ka tamis kayo. Tamis na. Eh, nagkakaon na gid doon isa iyang abot sa... Iya tinanong na. Pero meron pa nila. Pero meron nga bunga ni siya nga punuan dayo gamay pa kayo pero namunga man. Ah. Tamis na tamis. Kaila? Naraw, kaunta. Muning kuan, lansuni sa kamigin no, tagas kaya tanaw. Tagas kayo. Pangkuan kay baka nang pang sana, pang regalo kayo. Pang regaluhay. Oh. Muning buhan sa silong sa among balay. Oh. O first time nga Primero nga bunga ni siya. Primerong bunga nakuhaan. Nga bata pa may ngani mo buhaton sa unog na yung maguno ana manimod man tawag na mo ano yun. Basta na yung mga tagak ba. Pero karon mga bata dili naman. Di na bali-bali bitaw. Di nagbali-bali mga bata kami sa una makadungog asa Ang guno. ang guno ato daghan kayo dada silupin. Hala, dili na sila makuan sa buhan. Hindi na sila ka-alarm. Mas dagam ni pudot na pudo tunga pud balde oh. Isa ka karton pud og tunga pud Sayang kay balde. ko manliki, makakaon pa ta pero liki magitong di ka magliki ka man na. Bulig bro bagi daw. Gwapo kita naon. Regular gid siya size yun. Oo, dili kay dagko nga ang uban mga dagko kayo pangkuan gid ba? Regular gid siya size. Tas rita. Ta, mga to na. Pana, humana. Tampis ko. Dali ra kayo, dali. Isa ka karton og tunga balde daghan Japon pag gamay ra punuan. Ito na natin. Ito na, kaya puno naman eh. Oh, so gitagaan pa may puno ang tibilin no. Salamat kite. Sakto na nite. Ay na, sakto na. Daghan ang kini. Salamat kite. Ana na, nabahinan sa tao. Tagaan tayo ilang kuan. Salamat kayo. Tara. Grasya ni. So kanayo isa ka binulig po do. Ato ni istingan. Kaon ba? Let's go. Ato taban lang. Tara. Isa ka bulig ba? Kanon na yan. Dilo pa? Yes.
goods kayo. Lingawan natin yung isa kabulig kay ting snack ng bugaron alas 3. Dati dress bandag, ini mo nga bandag ang text tambay. Kung kumpara ni mga lansone sa ubang lugar o kamigin, layo ra na sila. Kini nga mga size nga kuan mo na siyang regular gani siya. Dili kayo dagko, dili po kayo gagmay. Tama-tama lang. Kaon na. So ko lang sa nitiwason kaon kay okay. Punta na. Ko lang nitiwason sa kaon kay kunya na pod kay medyo taas ng kita video. Sumo kay tagnaw. Sunod na pod. Bye. Ihaw siguro ka. Pag suod ha. So bahugod mga manok be kay lingasa kayo. Bahugan na tutog lubi. Let's go. Kumbati na. Mga goods nga ibang na to.